So next atong discuss technical analysis, continuation sa prior video. So technical analysis of a stock or company through the use of price movement, data, and chart patterns. Technical analysis works because human behavior does not change. Stocks have cycles on how they move, which reflects the behavior of the market and investors. So ang pros sa technical analysis is that it has a defined entry and exit points, better risk management, na yun flexible towards your personality. Kaya pwede man ka mag-set as short-term investor, medium investor, or long-term investor. Then pwede mo siya ma-adjust sa imong time. Kung kanus aka nga sa angayan nimo nga trading system kibali. Dayon another pro is that easily applied to all markets. Sa stocks na may financial statements na siya yung mga financial reports. Pero ang technical analysis magamit po na nimo sa forex o sa commodities like gold, silver, nickel, etc. Kato sila, wala man to sila yung mga financial statements. So, kailangan yung mangguan. Kailangan yung magtuon sa GDP sa usa ka nasod kung if ever mag-fundamental analysis ka. Ang cons niya, short, medium trends as compared sa fundamental analysis nga taas-taas. Prone to volatility compared sa fundamental analysis nga dili ka siya prone sa volatility. Dayon, kailangan siya disiplina. For example, sa stop loss or sa target profit, kailangan ka nga mobaligya gyud if kailangan. Dayon, magtagad gyud ka og set up ay ka mapalit. Technical analysis is the study of historical price and volume behavior to arrive at better investment decisions. So diri sa taas makita nimo ang price kaning mga candle green ug pula. This is the day-to-day movement of a stock's price. Then sa ubos kaning bar graph volume. Then it indicates how much shares have traded for the day. How to read charts. Since grade school, we were all taught about line charts. Sa y-axis ang price, sa x-axis ang time. Ang stocks po, dili siya weird. They follow the same convention. Price sa y-axis, time sa x-axis. Pero ang stock price, nag-move up and down, not just every day, but every hour, every minute, every second. If you plot just the last price, you would be missing out on important information. So example kani, i-plot nimo every second sa stock, your chart would look like a mess. Mo na ang problem nga gina-address sa candlestick chart. So candlesticks, ang open, mo na ang price niya sa 9:30 AM pag open sa stock market. Ang high, the highest price. Ang low, ang lowest traded price. Ang close, ang last traded price, usually at 3:30 PM. Karon kay GCQ man, tungod sa COVID, 1 PM ang close. So if ang close higher sa open, nasa sa taas, green ang candle. If ang close mas less kaysa sa open, red ang gawa sa candle. So given this line chart, kani ang price dere, kani ang time, dere 9:30, dere alas 3. O sa ato ang case karon alauna. Identify nimo ang high o ang low. So kani. Identify nimo ang open o close. Kana sila. Draw a line from high to low. So kana. Plot the open and the close.
So color the candle green kung ang close is greater than the open. Following the same procedure, since dire ang open, dire ang close, dire ang low, dire ang high. So muna red. Same example, ang open niya o ang lowest pareha. Munang wala siya tukog or wick. W-I-C-K. Na ang highest niya nga price ug ang close pareha. Munang limpyo siya nga candle. So pareha ni opposite sa katong previous nga slide. Ang open niya og highest niya nga price is the same. Then ang lowest ug ang close the same. So kani open niya dire dapita. Dahil ni saka siya ayo. Dahil ni balik og naog. Dahil ang low niya og close pareha na. So unang pula siya. Ang tawag niya inverted hammer. Kay mura man siya og martilyo. Mo ni ang handle sa martilyo. Dayon bali siya nga martilyo. Bearish inverted hammer. Bearish kay pula. Kani bullish hammer. Kay gatindog man siya nga hammer dili siya inverted. Green siya, bullish. So ang hitabo dire pag open ninaog og ayo ang price sa stock dayon gipalit og ayo na pod balik sa mga buyers saka siya kay taas ang demand dayon nag-close dayon same sa yang highest price. So kani tawagan niya doji murag cross nag-open siya sa tantalang 5 nag-close po siya sa 5. So nahulog ani nga nagtabla ang buyers ug sellers. So demonstration nga mo red or green ang candle sa buyer sa ang candle tungod sa buyers and sellers. Buyers ang demand, sellers ang supply. Dayon Jollibee ang stock ng example. So basic law of demand and supply. Kung mudako ang demand, mas daghan gusto mo palit, so mamahal ang presyo. Kaya ang mamaligya ay iyang padakaan ang presyo. Okay ra niya padakaan ang presyo kay taas mag-demand na adya po mo palit, bahalag mahal. So nagbudiga ang tindera og daghang baligyaon. However, kung dako ra pud kayo ang supply, wala kapas ang demand, wala kayo mo palit, dayon malata, mapanos, madaot ang imong baligya. So imong ipabarato ang price para mahalin mo nang muubos ang price. So in a nutshell, the higher the demand, mahal ang price. The higher the supply, mabarato ang price. Doggy. So, nani, for example, nasa team buyers, team sellers, si Bumbum, kung si Levi, paliton ko ng Jollibee nga stock, 100, ngayon si Bumbum gi. So, transfer na si Levi sa team buyers, papadulong na siya sa sellers. So, nag-add na siya supply sa Jollibee. Ngayon po said, paliton ko na 200. Ngayon po si Bumbum gi. So, ang naong sa candle, nagsugod siya open 100. Ngayon karon ipalit na si said sa 200. 200 na ang price. So, green na siya kay mas higher ang price karon compared sa open. Dayon sunod since 200 na ang price. Ngayon si Nico papalita pud ko 200. Dayon ngayon Bumbum dili ko gusto ko 250. So sige nagkasinabot sila 250 ang price. Mag-exchange na pud sila. So gikan 200 ang stock nahimong 250. So nilako ang candle nahimong green ug samot. Kay dako kay ang demand. Kay dako ang demand kay willing si Nico mo palit on a higher price. Sorry dogs. So karon 250 na ang price sa stock.
So mingon silang Nico, silang Sid, silang Levi, nabalhin naman sila sa team sellers. Mingon sila palita among stock to 50. Si Maying, bago siya nga member sa team buyers, na-curious siya sa ngano ni mahal ang Jollibee nga stock. So 250 na ang price. Siya di ko, mahal ra kayo ang 250. Then mingon Butch Paul nga, no thanks. Mapalit ko kung baligya ninyo 150. So si Bumbom og si Libay na nakapalit sa 100 pang stock, ginansya na sila kwenta. Nisugot sila sa bid ni Paul nga 150. So ang nahitabo sa kandol, ninaog siya. Gikan siya sa 250, nahimong 150. Kaya as you can see, mas gana ang supply kaysa sa demand. So muna ninaog ang kandol. Ninaog ang price. Makita nimo nga tungod gamay na lang ang demand, team buyers, then wala pa po nakapaintay sa ubang tao na mopalit sa stock aron mo dako ang demand, mo nang niubos ang price sa stock. So continuation, si Sid nga nakapalit sa 200, si Nico nakapalit sa 250, naratol na kay Gansi na. Mangyo sila napalito ni Maying, bahalag 250 aron makaginan siya si Sid. Si Nico para lang matabla. So mag-ask sila nga ibaligyan ilag 250. Si Maying pod, mangyo siya nga si Paul gani kapalit 150. Nga papaliton ko ninyo og 250, di pugoy. So yang i-bid 50 ang ganahan nga price. So hangyo ni-ask silang Nico og Sid nga bahalag 60 na lang. Sugot si Maying. So ang naong skandal, nag-open siya dire 100. Iato siya sa kinatasan sa 250. Inaog ganina og 200 ba to, no? 200 or 150 ana. Dayon pagpalit ni Maying, then tagak na yun og 60 ang price. Munang napula na din ang kandol. Kay ang close ubos kaysa sa open. Simple ron isang demonstration para ana nga nagahitabo. Pero ana ang nagahitabo sa market every day. And dili lang few people naga-trade but thousands, hundreds of thousands, millions. And they don't own only one share but thousands, hundred thousands, millions. So muna ang kanang makita sa Instagram sa kilid, bid and ask. Kanina siya. Ang bid, ang ask. Kaning mga buyers, nagbid sila, mapalit sila sa 133.6. Palit sila sa ubos-ubos nga price. Si ask pod, itong mga sellers. Dayon, ibangga na siya sa broker. Ibangga na siya sa stock exchange day, I mean. Dayon, dara mo, lakra dayon. Si buyer kasi call, si seller kasi call. Sa 133.6 nga price, 110 volume, 110 ka shares. Dili necessary ha nga ani call man ni tanan. Dili necessary nga the same ra nga person. Nga ako si call dayon. Kay ang call financial broker na siya. Dahil na trader or parehan ako nga nagamit og call. Mo na ang register diha call, dili Cyril. Dili Bumbom, dili Maying, call financial kay mao man among broker. So kita na to katong ato siyang explainan sa demand and supply, katong mga example ato ganina. So gi-push up sa price sa buyers, dayon gi-push down sa sellers ang price, gipasaka na pod sa buyers, dayon ang buyers mo yung nag-dominate mo ng green ang candle. Next example, sellers ilang gi-push down ang price, push down. Ang buyers ilang gi-push up ang price. So mo nang nag-dominate ang sellers, mo nang na red candle. Na buyers push up the price, saka dayon
pagkataod baligya og ayo sa mga sellers, then nag-dominate na rin sila, munang na red ang candle. Kani niya ang candle, kaning hammer, gi-push down og ayo sa mga sellers ang price, then gibawi og ayo sa mga buyers hangtod sa nag-close siya higher sa iyahang open, murang na-green. Dayon ang nag-dominate ang mga buyers. Dere, nagtabla ang buyers ug sellers kay wala siya na green, wala pa siya na pula. So that's the basic candlestick nga ano. So candlestick conversion, put candlesticks together and you have a neat chart with much more information than just one line. So the underlying assumptions and technical analysis sa next video na to i-discuss.